Ibayran mo ang kapakyasan ko tungod sa grasya mo. Gawas nung nagbago ang gugma mo kanako. Kanunay way pagluban, ako mag-aawi. Dalay kun ka, ang gugma mo kanako. Kanunay way pagluban, ako mag-aawi. Dalay kun ka, hataas pa sa kalangitan, lalumpa sa kadagatan, lapad pa sa kalibutan. Ang gugma mo, Jesus, hataas pa sa kalangitan, lalumpa sa kadagatan, lapad pa sa kalibutan. Ang gugma mo, Jesus. Lord, labaw yun, dako pag-inig mong gugma, O Diyos, sa matagusa. And even, God, Lord, we declare, O God, Lord, imong gugma, Lord, padayon, Lord God, na masinatian, Lord, si mong katawhan. Padayon, Lord, imong gugma, O God, Lord, usap na, O God, Lord, sa matagusa. Nga naadri, O God, Lord, gutom sa nakadungog, O God, di gugma ni mo ang tanan, O Diyos, tungod sa imong gugma, O Diyos, ihatag di mo kinabuhi, mong gutungan ako, Jesus. Hallelujah, we give you honor, we give you praise. In the matchless name of Jesus, we pray. Amen and amen. Hallelujah! Praise God! Amen! Masimba ka ng buhay nga Diyos, mga kaigsunan. May hapon day, barangay sa Nicolas. Huwag sa tanang tao nga naadari karong haponon. Siguro, matingala mo, anong kasaba-saba mo na sila, anong nakanta-kanta sila, pero karong kahaponan, mga kaigsunan, wala nilaing dalon ng reliyon, wala nilaing gidala ng ngalan sa simbahan, kundi ang pangalan lamang ni Jesus. Amen? Amen! Hallelujah! Kibalo ang tanang igsoon, o kibalo kong ikaw, nakibalusan, nga pangalan sa itong Ginoo nga si Jesus. Amen? Wat karon mga kaigsunan, sangyaw mi sa pulong sa Ginoo para kita makibaw ta nga kinahanglan mahibalik ang atong relasyon sa Ginoo. Karong panahona mga kaigsunan, naghanag ang reliyon sa kalibutan. Ang ubang reliyon, maingon sila kami ang sakto.
Ang uban ang ingon ang Iglesia ni Cristo kami ang sakto. Ingon ang Roman Catholic kami ang sakto. Ingon po ang mga Protestante sila po ang sakto igsoon. Nagsultian ti ka karon kahapon igsoon. Unsa man nga relihiyon ang imong nasudlan karon sa panahon nga manginahanglan ka sa Ginoo igsoon. Walay laing pangalan nga angay nimong ipataas sa imong kinabuhi kundi sa pangalan ni Jesus. Siguro igsoon magaingon ka sa imong kaugalingon karon. Nga brother, di ako kinahanglan si Lord. Or brother, di ko kinahanglan maminaw ng imong gisulti. Daghan ko kwarta, hayaya ang kinabuhi igsoon. But, sultian di ka igsoon sa mga pangitabo karong kahapon, pero mga panahon na bagyo, linog, kita tanan naka-experience mga kaigsunan. Grabing mga kalamidad. Pero sa panahon sa kalamidad mga kaigsunan, kinsa man ang imong tawgon. Di ba? Jesus, amen? Ang pangalan sa itong Ginoo. Pero sultian di ka igsoon. Dili ra gutom sa pagtawag sa pangalan ni Jesus. Pwede ka tawag ka sa Ginoo matag adlaw, matag Domingo. Pero ang pangutana igsoon, naa ba kay tinuod nga relasyon sa Ginoo? Amen. Maingon sa mga Katoliko, maingon sa mga Muslim, na naa sila relasyon sa Ginoo. Pero usa gini tinuod, di mailan kung na kay relasyon sa Ginoo igsoon. Ingon sa pulong sa Ginoo igsoon, kung kamo tinuod nahigugma ka nako, nahigugma kamo sa akong mga pulong. Kung kamo kahaponon, kamo kagabiyon mga igsoon, wala may laing gituboy, wala may laing gisangyaw karon sa mga katawhan diri sa Barangay Nicolas, kundi ang pulong, ang kamatuoran nga naa sulat sa Biblia mga kaigsunan. Walay laing kamatuoran mga kaigsunan nga maka-apply sa imong unahuna, walay laing kamatuoran nga maka-apply sa imong kasing-kasing kundi ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan. Ug daghang mga tao karon mga kaigsunan, wala nay pagkabada sa pulong sa Ginoo. Maski pagkabana pa nila ilang cellphone, maski pagkabana pa nimo igsoon, pwede ako, pwede kitang tanan kinsa man ato diri. Ipakabana pa nato atong trabaho, pero wala na tay time sa Ginoo mga kaigsunan. Sa panahon sa mga ahidya mga kaigsunan, mutawag ta sa Ginoo, dili man mali mga kaigsunan. Nga mutawag ta sa Ginoo, Lord, nabangi mi, Lord, ay bagyo, ay linog. Pero ang pangutana usab mga kaigsunan, sa panahon nga naa ka sa hayahay, sa panahon nga naa kay korta, gitawag pa nimo si Lord igsoon. O karon kagabion mga kaigsunan, I pray ug among giampo igsoon, ikaw makabaton kag relasyon sa Ginoo. Dili mo pasabot igsoon, gasag ulo na nimo ang rosaryo na nagrelasyon sa Ginoo igsoon. Amen. Di mo pasabot mga kaigsunan, nagsimba ka sa imong simbahan matag adlaw na nagrelasyon sa Ginoo igsoon. Pwede ka igsoon, nagsimba ka sa Domingo. Pero Lunes, Santo, Sabado, ang imong kinabuhi, na kinabuhi ka sa mga butang na gikalabutan sa Ginoo mga kaigsunan. Kaigsunan, dili na panahon karon igsoon nga magbagay imong kasing-kasing. Dili na panahon karon igsoon nga imong rasunan ang Ginoo. Nga maingon ka sa imong kaugalingon, unya ra ko mamati sa pulong sa Ginoo. Maingon ka sa imong kaugalingon, nagsaba-saba lang mo niya. Unya ra ka maingon sa imong kaugalingon, unya ra ko motawag sa Ginoo. Kung kanang naghangak na ka sa imong kinabuhi igsoon. So tiyan di ka igsoon, daghang mga tao ron sa ospital, naglugos ginhawa, gibayran ilang ginhawa igsoon. Pero so tiyan di ka karon, ikaw nga naginawa, kana imong ginhawa nga imong gigamit igsoon, dili na siya binayran igsoon. Amen. Tugutan na siya sa pambuhi nga Dios nga ikaw magginhawa karon. Dili sigurado ang atong kinabuhi matag adlaw igsoon. Sa panahon makadungog sa balita, na namatay, na nadisgrasya, na nabagyuhan, na nalinog. Ang pangutan na igsoon, kibalo ba to sila nga matay sila ng takna? Sa samang paagi mga kaigsunan, ikaw nga naglakaw, ikaw nga nas pag ginabuhi karon, wala kang kibalo igsoon, kita tanan, walay tao nga natibaw kano sa ang ending sa iyang kinabuhi igsoon. Pero igsoon, sultian di ka, samtang may gininhawa pa kay igsoon, alagari ang Ginoo. Samtang napakay mata, samtang napakay mga baba, napakay tingog igsoon, pasalamati sa Lord sa matag adlaw. Usay igsoon, nagpasalamat ta sa Ginoo kung daghang tagorta. Pero sa panahon nga natay problema, usay makalimutan sa Ginoo. Kanuman, mas gilantaw na to atong problema kundi sa atong Dios nga labing gamhanan igsoon. Amen. Pero kagabiyon mga igsoon, akong giangyo ang tanan sa kutob sa madungog ani nga tingog, I pray igsoon nga ikaw makiguuli na ka sa Ginoo igsoon. Kay grabe na kadautan ang kalibutan karon mga igsunan. Ikaw mismo kibalo ka sa imong mga silingan, sa imong barkada, wala na pagpakabada sa pulong sa Ginoo. Kung na kay barkada nga magisgot ay pulong sa Ginoo, Biblia maingon din ka nga ay nabuang na siya. Or na kay mga kailang nga nagisgot nagdalag pulong sa Ginoo, ang atong common nga reaction ay grabe na Dios nang masangkor na sa langit. Pero sultian ka igsoon, mas maayo nga magpakabana ka sa pulong sa Ginoo igsoon kaysa sa panahon nga manginahanglan na ka sa Ginoo.
Sa panahon nga maglisod na kag ginawa igsoon, wala kay laing tawgon kundi si Jesus igsoon. Wala kay laing tawgon igsoon kundi ang Ginoo. Dili ang imong relihiyon, dili ang usang pundok asa ka kay igsoon. So tiyan di ka walay laing pangalan nga makaluwas ni igsoon. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon igsoon, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Pag-apan ang gasa sa Dios mo kinabuhing walay katapusan igsoon. Ang namaga mo dawat ani nga gasa igsoon, libre ni nga gasa igsoon. Pero kinahanglan igsoon na kay kasing-kasing nga moangkon nga ikaw nakasala sa atubangan sa Ginoo igsoon. Igsoon siguro makaingon ka nga wala ko nitamakan nga dignidad o wala kay kontra, wala ka nakilabot sa imong silingan, wala kay kontra karong panahona. Pero igsoon ang pulong sa Ginoo nag-ingon igsoon, kung kita magpadayon sa pagbuhat sa mga sala nga kaligudbutan sa Ginoo igsoon, gi-consider ta nga kaaway sa Ginoo igsoon. Ug dili gusto ang Ginoo igsoon, ikaw mahimong kaaway. Kay in the first place igsoon, gigugma ka sa Ginoo. Nagpagamatay si Jesus mga kaigsoonan para sa imong mga sala, para sa imong kaagi nga paminaw nimo igsoon nga di na kaangay luwasonon sa Ginoo igsoon. Pero sultian di ka naay paglaom sa pangalan ni Jesus mga kaigsoonan. Siguro, nakay problema karon, dili pa nimo masabtan o nakay giagian karon, dili pa nimo mabati ang Ginoo igsoon. Pero sultian di ka sa igsoon. Sa panahon nga nitawag ka sa Ginoo nga wala kay gibati, naa si Lord ato panahon na igsoon. Sa panahon niingon ka, Lord, unsa may solusyon ani ko problema, Lord? Wala na may kwarta, wala na kay kaunan og Lord, ang pamilya, unsa rin nagubot ang pamilya, Lord, akong mga anak, unsa rin kabayad sa eskwelahan, pero sultian di ka igsoon, na ay Dios nga si Jesus nga mutagbo sa imong panginahanglanon. Amen. Nay Ginoo igsoon nga muhikap sa imong kasing-kasing unsa man imong gibati karon igsoon, naka sa problema, naka sa pagsulay, nagibati nimo igsoon walay paglaom sa kinabuhi. Magsultian di ka igsoon ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga naay paglaom sa pangalan ni Jesus igsoon. Ang pulong nag-ingon igsoon, kamong gikapuyan, kamong gibugatan sa imong problema, duol kamo kanako og hatagan mo kamo nako og kapahulayan. Amen. Walay kapahulayan igsoon ang kalibutan. Posible malipay ka sa imong mga barkada, inom, tagay, bisan unsang kalibutan igsoon. But in the moment nga ikaw na lang usa igsoon, sure jud ko igsoon imong bation, empty ra gyapon imong kasing-kasing igsoon. Kay kibaw ka igsoon, ang usa kabutang lamang nga magapapuno sa imong kasing-kasing sa gugma, sa kalipay, sa kalinaw, kundi si Jesus igsoon. Si Jesus ang gihimo sa imong kasing-kasing ug siya usab igsoon kibaw unsay butang nga mga tagbo sa imong kasing-kasing igsoon. So karong kagabion igsoon, akong gisangyaw karong kagabion igsoon, ang gugma sa Ginoo igsoon. I pray igsoon and I hope sa karong kagabion dili ka mo makalimot sa pulong sa Ginoo. Iguli niya sa inyong panimalay. Tawag si Lord Jesus igsoon. Iguli ninyo sa inyong kwarto, ikaw na lang usa. Pamalandungi ang pulong sa Ginoo igsoon. What if karong adlaw mamatay ka? What if mamatay ka? What if sunod bulan? Mamutana ko igsoon. Di ba mo sa mo mamatay? Wala igsoon, di ba? Apan, walay kasiguruduhan ang atong kamatayon. Pero di ba mo usay na kasiguruduhan igsoon? Atong paglaom ni Jesus. Diya sa pulong sa Ginoo igsoon. Diya kang Kristo na ay kasiguruduhan. Kumangutana mi ninyo maigsoon, sure ba ka nga makabato ay ikamatay ninyo, sure ba ka nga sana Maluwas. malangit ang maigsunan? Siguro mostly sa ato maigsunan mingon nga wala mi kasiguraduhan, pero ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa igsoon sa John 3:16, kung imong gisugid kumutuo ka nga si Jesus na pagkamatay sa cross, pagkabaton ka kinabuhi way katapusan. Ug ayo sayangi ang igayon igsoon, samtang na gininawa pa kay igsoon, samtang napakay ginhawa, napakay kinabuhi igsoon. Ang imong ginhawa, ang imong kusog na imong gigamit karon igsoon, dili na imuha igsoon. Ug ayaw panginapong igsoon nga kaya nimo. Ayaw panginapong igsoon nga kaya nimo nga wala si Lord igsoon. Isultian ka igsoon. Kung kuhaon sa ni Lord ang imong kusog, kung kuhaon ni Lord ang imong kaalam, wala kay mabuhat igsoon. And daghan kay mga tao ron mga kaigsunan, nagsalig sila sa ng achievements, nagsalig sila sa ng posisyon. Apan igsoon, nakalimot sila sa tinuod nila nga posisyon sa Ginoo, nawala na dito sa Ginoo igsoon. And I pray igsoon, nauta sa gbubo nga minsay, kita mapukaw mga kaigsunan, na walay lain nga Dios na maghatag nato kaluwasan igsoon. Dili ang mga rebulto igsoon, dili ang mga Diyos-Diyosan. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon igsoon nga Psalms 115, na sila mata, dili sila kakita, na sila tiil, dili sila kalakaw, na sila baba, dili sila kasulti. Mutawag ta nila, dili sila makadungog. Ay mo naman nahuman mga igsoon na to igsoon. Alam mo pang ilabot sa laing relihiyon. Dili na pang ilabot igsoon, kundi maunay kamuturan.
Walay kamoturan mga kaigsunan nga dili sakit. Amen? Amen. Ang kamoturan igsoon sakit. Ang pulong sa Ginoo dili kita makasunod sa gingharian sa Ginoo, kundi ta mosunod sa sikpit nga dalan. Ug ang